kusog yung diha kay mana daghan kay kagumpay. Sus kay atos ko lang paring tinoy ron kay manuwa mi basket ron ay. Man ako sa trabaho. Saan nga pa ka naman diha? Saling apas mga minat eh. Nag-compare ko sa kabaw ba niya karon minat. Kuman ako pangumpay sa kabaw, kuman ako pangako. Panahon na sa niya. Ano ang basket? Paabot mo sila paring tinoy dito. Basket ka na mo to, basit unsa na sad na. Ay sus na unsa man tawo kay mura makagway salig si mong banaw. Ay unsa? Manong nangasawa mo sa kagwapo, ano man na kagwapo? Unsa man ka? Basket ra na yang suko ka no. Unsa? Nana man ako. Ato ko tinoy. Na sigurado di kang basket ra na. Basket lagi. Salig ako mo daig na. Unsa ka? Uy, kuno. Ay sus ali ko kuyo wiki. Ang basket pang lalaki na diri. Ani mo pag lagi. Oh no. Diha lang kami nagdiha lang ka. Ari ko. Ari ko. Wala pa dito ni pakuyog ko. Unsa na pud ka nang sulsing una-una ay. Bantay lang jud ka ah. Masakpan gani na ako gani. Walang jud mahayay, bunog jud ba? Pagka may gamay na ning kumuha pero pusgan kay ni. Paring tinoy man oh. Patay bilib ba ko ni kong kumpare. Ita duha makbupay. Manuwa matamig basket ron nga. Kani mo wa jud basket ma. Himo na mo ani ro kay duha man ni kabukong gida. Basig tagsa mi. Total kong asawa. Pananghid ako to basket. Ah, di gito magduda na ko nga. Mapay ding arion. Ah, sige ako ang tinoy. Grabe si ta uy. Unsa ko na nga ang imong gibreak ang imong mantuhod. Ha? Ako na imong gibreak ka na tawa na. Bubog ang motor. Bakol nong ga. Bubog ang motor uy. Upo ga kapila. Dili na. Unsa mo ka? Dili na nano. Ha? Dili na sa putot. Impang na ka. Hoy. Magpalista na ka dito sa kuha na PWD. Bayad din mag tubig. Aon na lang. Bayad na tubig. Dito kami. Ato testingan ko naglaksit me. Bagay sige. Uy. Say. Hindi kay kuyo gid nuwa tatag basket. Iya pilitin yung duwa okay no. Bakol na ni. Enjoy. Oh, na-injured. Uy. Buksig. Pamilya lang ko diyan makabot ni tubig. Ay sus sabi. Gimupan ka na mo. Dito makikuha sa litra ni balibad. Diyos, atay ako. Ako makalayat presos. Tagsakuras ng tugpa. What? Sama ka. Bisa iapil pati kang ikid. Kamuta ko na lang. Kamuta ko na. Dua. Ay, kailan naman nuwa. Na, may check dire. Aw, di ko dire. Ay, kari na dire. Magchika-chika to ba? Oo. Imo na ko sa kinpang. Bakul ako rin. Ano ko yung kaya amiga mo Ay, okay kini. Wala yung. Kuha ko na ko. Mga dagap ni tate. Oh, kini. Schoolmate mi sa una. Ha? Oh, strict talaga yung kurang ngipon. Ya, kariya pre. Ay, kuha mo Duwa na. ni siya siya. Yun siya. Mao lang na nga pag-drive ng motor iya man tuhod ning gibreak. Bubog ang motor ko. Oh. Mga sipas mo chicks. Sisipa unsa dutulot ha? Sa naman ro orasa uy. Kanina ra man to ning laka kumpana wa pa man jud na pandi. Ay nakato. Patay nagduda ra pa jud ko ni molakaw siya kung pagbasket bagito siya. Basin niya sa kakita na sa tug babae dito na ang kato yang kumpare. Gabi pud ba kato yang kumpare ka. Tirador sa mga babae ra ba? Ako tong pangitaon be. Ay, kitsa man ang naadya sa may mangga ha? Pupot man nakabuok. Murag tagparispat, skid ay. San awon, di? Pag kuya nga kuha man din ang banas. Di bulog ako, giingat pa ko nga. Mamaskit ang siya, manong siya, basket ko yung si Tinoy. Himan-himan. Ang mawalag di, tagparispat. Pantay lang, ginin ako makatilaw, ginigpumo yun. Ginigpumo pagka may gamay gini, bro, pantay lang yun. Tuon ko ni be. Kung sa kuan pa na siya saging tingugon. Balbangaan. Tay. Kulitaw pa ni. Ah, so tinaw ko yun na. Ulita ako eh. Wala yung asawa yun. Sus. Walay sapit. Sus. Sure ka? Sure kayo ka. Kahit na may pareha na mo, Tinoy. Oh no. Kung sige, ingon mo, ulitaw pa ka? Hoy, wajib ko sulti anak ko taon. Graag, di mo na pananggit mo mamaskit ra ka. Ay, pa ni mo si Tinoy. Uy, magbasket mo kami. Magtarong mo ha. Ani hapit lang midri kay gusto mo sila maapilog basket kay i-shot mo kuno ang
Ah, subot pasabot lahi nga basket na imong gipasabot dire. Dire. Bay, A few moments later. Sakit mo, di ko pagkawawan ng tinoy sa musam taong ka, eh. Sakit di ko nagkumata. Dili ti ka pakawawan kung tinarong pa ka. Ang pananghi di mo basket na lahi di imong gi basket. Basket lagi niya. Na, mamis tinoy di ko, musam taong ka, Ay lagi na ipasangin si Tinoy, lagi Tinoy. Dilit ako ni mo pagkawawan. Buti sakitas ko mataon, musam Tara, taong ka. ulit na kay kana mo ora man black ay. Tiwasan ti ka dito sa balay, ato sa balay. Sakit na kayo, madam. Sakit na kayo. Ay,